Abi sa bensin ko sa kuya, gamiton na ako na. Sa gamiton. Nakiutang kagapon bayaran dito nimo. Mintan pa lang nimo na impas na akong negosyo. Kamu magpautang ba? Ulat-ulat mo ko sa mobayran. Wad, tagpilay mo nga silya, Wad. Palitan ko, be. 5. Hay, 5. Tagpiso lang sa pikas tindahan ang asin. 5 Hindi mas mo ka mga. magpalit. Ato dito sa pikas tindahan mo, hindi mo ka magpalit. Gabay sito, ko ni mo bulkit ba? Mahal king asin ay, gabi ka mahal. Say, mahal. Tagpiso lang mong tana. Tagpiso Bakit ah. ka ba ito 5? Nga magbuhat man kami, ninyo karong bulkit. Nahapit na maubas ang dagat, maning mahal ka yung asin. Grabe, kasi kaya nakakamahal eh. Buhat man ka. Isa lang kabuhok, be. Isa raman yung palito, dakan mag-istorya. Oh, Huy! Gusto mo na imong asin ka delikado ba kaya natuan eh? ano man? Kabulubay ka mga police hats to para naw karon no. Yan nganong inani man balikin nimo sa asin. Ano sa Isa ko, magawa? og dako ka ko isulan, nga gamay raman ang sulod ana. Di kinanar na gamay. Bahala ta gamay imong pagkuan sa asin. Pagputos ni ayaw ko yan pagputos ni sa man kay gusto ka gusto ka mag-vlog ta sulod sa prisuhan? Unsa may problema di ay kung inanaon ako pagputos? Unsa may problema ana asin man na? Tama mga ka what in unsa ka man Unsa tama? Dugang nga lang bi mahal lang bi ka mahal bisa kaya na yun ko delikado. Di ba lima? Reklamador ba kay akong customer oy? Kaaro Ano nga sa ba kaayo? Grabe ginansya ni makagaba-gaba na yung ginansya ni. O na ra 5. Grabe. Magbuot man ka sa kong ginalagyan. Ug dito rin ka speakers unta magpalit. Ngano dinhi man pug ka mo palit. Bayad be. Mahal na ka. Pa na nimo karon dia. Mahal na kaayo pa siguro mga dakpan pa to may klaro. Din ko na ha. O sukli. Ay na lang sukli dia nakayutang na ko gahapon. Kung di ka palingon di magit pug ka mo bayad. Samantaon ka ba? Eh di magkakahulat o sa bayaran? Lisod pod kung limtan-limtan na nako dili man pud ka mo bayad. Abi sa bensin ko sa kuya, gamiton na ako na. Sa gamiton. Nakiutang kagapon bayaran dito nimo. Mintan pa lang nimo na impas na akong negosyo. Kamu magpautang ba? Ulat-ulat mo ko sa mobayran, hindi kay manangil dito nga. Gamiton na ako ng kwarta na. Hala! Nya kami mag-adjust nga utangan lugar nimo. Ayahay magud kay nimo. May isa lang na pablumal. Tagpisor man gid to. Tag 5. Ginansya kog 20 adto. Kasi gilbid ko sa iyang utang kay galimtan-limtan lang yan ang utang. Kay abnormal gid na tao. Hala! Unsa man ni? Tunga man ni. Luwa ni bigyan ay sa. Unsa man ni? Tuan. Tangan ko nimo ha. Unsa man ni tunga ni 50? Ha? Unsa man ni tunga ni 50? 26 gali, tunga.